ka personahe sa Laguindingan Airport Security sa gipahigayon nga rapid detection test kon RDT sa coronavirus disease 2019 infection. Taliwala sila ang frontliners nga nagadawat sa tanang overseas Filipino workers kad OFWs ug locally stranded individuals kon LSI sa ilang pagdangat sa tugpahanan matag karon ug unya. Malipayon kining gipahibalo ni Provincial Task Force for COVID-19 Chief Dr. Jerie Calingasan ning bag-o kung diin lakip sa Nag-Negatibo si Engineer Job de Jesus, ang Area Manager sa Civil Aviation Authority of the Philippines kun CAAP sa Region 10. Duha sa iyang staff og 59 ka miyembro sa Aviation Security Unit 10. Gihimo ang RDT sunod sa mando ni Governor Bambi Emano nga lakip sa prioridad nga ipaubos sa mandatory test ang mga frontliners susama sa mga security personnel sa tugpahanan. Niadtong Hunyo 18, 2020, nagpadala og 8 ka tawo ang Provincial Health Office aron mapahigayon ang nasampit nga rapid testing sa maong security personnel. Ako si Lambo Ethel Ipanag, alang sa limpyo ug mataro nga panggobyerno, padayon Pilipino.